As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo nga ang katawhan magpatalinghog sa mga kasuguan o sa tawag sa atong Ginoo sa pagsunod kaniya aron makabot nato ang tinuod nga kahiusa o kabalaan sa kinabuhi. Ato usab nga iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig hatag sa ilang suporta nganhi sa atong parokya o sa simbahan nga hatagan unta sila sa kalig-on sa pagtuo ug sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita diha ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, sa katingalahang paagi imong gisugdan ang katubsanan sa imong katawhan pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak. Naghangyo kami hatagi sa kalig-on sa pagtuo ang imong mga anak ug agaka sila aron mudangat sa gisaad nga ganti sa himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Busa, mianhi ang anak sa Dios aron paglaglag sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya ug dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig kataw, dili anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhay. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran, atubangan sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo miabot siya ron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong ug sa katawhan, uban sa iyang kamakanunayon. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya kat tinun-an. Og sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini og minunot sila kang Hesus. Milingi si Hesus og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila,
unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magpuyo. Ngari kamo og tan-awa ninyo, mitubag siya. Busa, mikuyog sila kaniya, og nakita nila ang iyang gipuy-an, og nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlawa, mga alas 4 kadto sa hapon. Usa niadtong duha nga nakadungog kang Juan og mikuyog kang Hesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon o giingnan, nakaplaga namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mitutok kaniya og miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanag Cefas, nga sa ato pa Pedro. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nagsugod o tawag si Hesus sa iyang unang mga tinunan nga iyang gihimo nga mga apostoles. Kung atong tanawon ang nahitabo, ang iyang gitawag o iyang gisangunan sa iyang misyon, mao kadtong mga tao nga mihatag og unang lakang or mihimog unang lakang sa pagsunod kaniya. Kana bang murag na attracted niya? Pag-ingon ni Juan sa iyang mga tinunan, mauna siya ang Mesiyas, ni nunot dayon sila. Murabag curious, na sila'y curiosity. Sige, lingyay mong tupad, ing na curious ka nga musunod sa Ginoo. Interesado ba kang musunod sa Ginoo? Dili di ay tawgon sa Ginoo mga igsuon kadtong muralag baliwa ra ba? Daghan man dinhing manimba nga ang atong tumong dili ang pagsunod ni Kristo, kung dili aron makabenepisyo ta og matuman ang atong gipangandoy. Ang atong gisunod mao ang pamaagi nga matuman atong pangandoy. Sama aning mamaligi at tagslat nya moingon man tanong nga naagi grasyang moabot basta mo palit kag slat. Gani kaning atong slat karon kanang SBF dag San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces. Mopalit gani kag slat tungod kay ganahan ra kas abundant graces, murag dili kayo kaana ka dawat og response nga nindot gikan ni Hesus, kanabang tawgon ta. Pero nipalit kag slat tungod kay interested ka anang giingon ni Hesus nga ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, kana murag matawag yun ka ana. Di kaduhang lingi sa imong tupad ing na sa may gusto nimo mudaghan imong kwarta o mahurot. Ni gano'n. Kay kani manggong gitawag og business mentality, usahay mo imuhari sa atong pagsunod sa Ginoo, maubitan ng mabiktima dayon ta na mga milagro. Kana bang magsigitag pangitag milagro nya magpunsisok dayon ta kun hain tong mga selebrasyon nga makahatag natog blessings adto dayon ta magpunsisok. Sama anang mga noted kaayo nga mga activities, misa di galyo, pananglitan. Di man ang ngilad nga magdapatag mga bangko
kay mutambong nindot kay na siya, pero atong i-purify nganong niadto ta. Interesado ba ta nga mosunod sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ni San Jose o ni Jesus sa iyang pagkatao? O nangandoy lang ta nga matuman atong gusto nga ato ning straight ang siyam kaadlaw, misa di Gallo kay naagyo ko'y gipangayo os Ginoo. Karon nobina na sa Pista Senior, pabaha na sang tao ani patidaghana. Pero atong pangutanon, pila ka kabuk diha sa muanha sa basilika nga mosimba, siging isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Unya interesado nga mo sunod sa purity and love of Santo Niño, kanabang kaputli og sa gugma sa batang Hesus. Pila ka kabuok, kanabang iniguli ni mos inyo din adjud ka magpakasala. Sige na lang kag higugma, sige na lang kag alagad nga maoy mensahe sa Santo Niño. Kita sa dinhi maghimo sa tas ato sang parish level nga pista ni Santo Niño. Ato pa nang i-arrange, no? Pero ang ato dinhi katapusang Sabado sa Enero karong buwana. So ato ning ihanay. Ginagmay ra sa ning ato pamasin nga mutuhop nato ba ang gugma sa batang Hesus o ang gugma sa kaputli. Nga pila ka kabuk nato ang interested nga mupuyo sa kinabuhi ni Hesus. Ikinsa ninyo din ang ganahan nga mupuyo sa kakabos. Sa kamot. Kanang pobrigid ba? Bantay mo. Nya din amo maningil sa utang. Di na mo maningil utang. Nya di na mo mangutang. Kay kanang interesadong mupuyo sa kinabuhing kakabos, din anak mangutang, nyag mausad na sila manghatag, di na sana maningil og bayad. Kay kakabos god. Ug wa na sila kwarta, lipay ra kay nga naman kakabos. Nya mao ra ba ginay sentro, the core message of Jesus. Bulahan kamong mga kabos. Alaot kamong mga dato. Di ba? Kanindot ana, pero daghan kay nato nga mamugos Dios Ginoo, Ginoo in taon, Ginoo in taon. Tagagi taon kog kwarta, makatrabaho ta ko, makasweldo unta ko, ma-promote unta ko, maka-abroad unta ko. Ay nana ba? Ang sabang gitumong nimo aron ka maarang-arang, kinahanglan pagyud ka mo abroad para ka mahimong kabos, kinahanglan pagyud kang ma-promote aron mahimo kang kabos. Kinahanglan pagyud kang makatrabaho aron mahimo kang kabos. Una-una ako na. Kinahanglan pagyud kang mo eskwela maayo, bisag wa mo'y kwarta, ari pa mo maghasol-hasol sa pari. Hasta mga requirements sa eskwelahan, hasta uniform, ari pa ninyo pangayoon. Unsa man na mao gyud paagi aron ta makasunod sa kakabos ni Kristo? Ana ba? So, sa inyong paminaw, kining inyong pagpamalit og slat, makasunod mo sa kakabos ni Kristo o dili? Makasunod kay inyo namang gihatag sa simbahan. Nya kita sang nidawat dinhi, makasunod tas kakabos ni Kristo. Kasunod kay ato man sang gidawat nga kita nanginahanglan. Ang kabos mudawat ra ginag-unsay ihatag. Salamat sa namalit og slat ha. Ang atong SBF DAG naabot na og 6,293 ang atong halin, naapay 53,707 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Unsaon man ni nato paghurot, akong hangyo nga kada semana kitang nangandoy nga makasunod ni Kristo, mamalit lang tag sa kaslat, usa ka pamilya, usa ka slat. Ni ay ni anhi dinhi gahapon nga nipalit siya slat nya diha man ko sa opisina, nag-computer, paglingi nako ingon din siya, "Pader, first time gini na kong palit og slat." Nako ngano man?
Kay nakonsensya na gyud ko anang imong giingon nga usa ka usa ka pamilya mo palit og usa ka slot. Dugay na kay ko hasta kadtong imong una mga slot hasta ganitong tag 100 wa ko kapalit. Karon na hinon 500 na noon yang gipalit. Nako, very good. Sugdi na karon. Yan nasa daghan nga namalit og slot nga nagsigig ingon nga Father, ang ambot ako mo magkatawa man ko ani pero ambot tinuod ba ni ingon siya Father, mo palit gyud kog slot kay kana bitang kay kuan man siya kanang sana kanang sales ba kanang mamaligya ba? Maligya niya nakuta-kuta man ano, katakuta. Og di na kuno siya kahit siyang kuta, magduda siyang di siya kaigo siyang kuta aning buwan na mo palit siyang slot. Maka-reach ko doon siya siyang kuta Napagalingo-lingo sa ko nako. Sa ka nakatino di ba kani mahimong tuo-tuo na Hinuon Nana. Hinuon ang Ginoo muhatag man ginasya kay lagi ang iyang unang buhaton interesado ba kang musunod niya? Nya kung interesado kang musunod niya, matud pa niya, wala ka nang hahanapin pa. Ang tanan nga imong gikinahanglan, ang tanan nga atong gikinahanglan, ihatag niya nato. Mabitan ang doon natay kanta nga, seek first, which is also mauna ang sugo ni Jesus. Seek first the kingdom of God. Masay sumpay na? Kamo mo musumpay, and everything you need will be given to you. Unaha lang mo sa ato pa pananglitan kaning atong pagpalit og slot. Unaha usa ang pagpalit og slot. Ayaw na lang pag-expect nga naapay mo balik nimo. Kay total gisaad naman as Ginoo nga ang tanan nga imong gikinahanglan ihatag. Higugmaa usa ang imong kaaway o kanang mga palaaway, ayaw na paghuna-huna nga mausab sila, nga mohigugma sad sila nimo. Total gihatag naman na ni Jesus ang pasalig nga ang imong gikinahanglan ihatag nimo. Unsa may imong gikinahanglan? Nga ang imong kasing-kasing dili mabugatan, dili masakitan tungod aning mga taong buangon. Dili na kinahanglang mausab sila. Unsa may mahitabo kung magsigi tag sunod sa pulong sa Ginoo nga ato siyang higugmaon, matud pa niya diri mahimo kang bato Pedro, malig-on ta. Ikalig-on na nato sa paghigugma din ata madisturbo sa ilang kabuangon, magsigi lang tag higugma sa mga buangon. Di na kinahanglang usbon, di ba? Imo pagiri ng usbon ang imong anak nga manuyupay naman gina. Higugmaan na lang ang pagkamanuyupay niya. Mas stress mo kag imo ng usbon. Imo pagiri ng usbon ang imong bana nga palahubog naman gina. Higugmaan na lang gina nga palahubog. Ikaw sad bana, imo pagiri ng iampos Ginoo nga ang imong asawa di na magsigig yaw-yaw. Di na magsigyaw nga yaw-yawan naman gina. Higugmaan na lang na siya isip yaw-yawan. Di ba? Kanang imong anak nga adik na kayo anang computer, anang cellphone, imo pagid ng usbon, imo ginang bunogon aron lang gyud mo undang. Ayaw na, higugmaan na lang na nga adik na gid nas computer o sa cellphone. Nakuha mo? Oo na siya. Unya, malinawon raman. Pugson gid nako ang tanan nga atong viewers aning atong YouTube channel. Kaning Padriciano Obod, 179,000 naman ni ka-subscriber. Pugson gid nako nga mo palit yung slot. Di oy. Sa mo palit na lang sa slot. Nya dawaton lang gina nato. Og mauna ang kinaiya sa anak sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, mga anak na kamo sa Dios, ug ang anak sa Dios mahimong matarong sama ni Kristo, dili na magpakasala. Ang sinugdanan gyud mga igsoon nga di ta kasala kun mahimo na gyud tang follower sa kinabuhi ni Kristo. Kana bang iyang gugmang way sukod,
kana bang iyang pasaylo nga way limit, kanang iyang pagdawat nga way reklamo, anha ta mawad-an og sala. Pero samtang mo reklamo pa ta, samtang sinukod pa ang atong gugma o ang atong pasaylo, magsige ra gid tag kasala. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klases anak dinhi sa kalibutan, ang anak sa Dios ug ang anak sa yawa. Lingiyay mong tupad na kinsa karong anak, karong buntaga, kinsa kang anak, anak ka sa Dios o anak ka sa yawa. May mag-ako'y gasulti anang diam na diri na ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katao, dili anak sa Dios. Kinsa na siyang anak? Yawa. Simple ana. Wa mo roy gidumtan. Wa mo'y gikusmod-kusmoran. Wa mo'y gisigihag yaw-yaw. Wa mo'y gisigihag libak. Nasugod nagkahilom. Muna yung mga sukdanan niya. Kung ato na nang sundon ang gugmas Ginoo, gugmang Kristo, mupuyo na takuyog niya, iya dahil tang sangunan sa mga misyon sa atong Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Paparihar sa Diaponis gahapon nga kana ganing kuano o atong nasang adlaw. Unsa may pasabot ani nga ang tanan untang tao nga mahibalag nato makakita unta nga kita nagdag Ginoo, nga kita anak sa Ginoo. Dili unta sila ma-frustrated nga pari man unta nganong ingon anig batasan, liktor man unta na ba naaman ta sa simbahan kanunay kada buntag simba man nganong yawa man kay kinaiya, di ba? No na siya di katapusang lingi. Ingna imo bang tupad ba ingna sa imong tan-aw sa akong naong anak kos Ginoo? Di ka inga sa imong tan-aw nako ba anak kos Ginoo? Nga uban gihilasag lingi nga anak kos Ginoo. Wala pinagyog nakaila ka na lisod yung kag tan-aw, pero naa na ginas atong mga mata kung ang Ginoo mosud nato ang ato sang tan-aw sa tong isig katao bisag unsa pa nagbinuhatan o kinaiya, anak da ginas Ginoo. Ngano man kay sa tinud-anay kitang tanan giisip na gyung anak sa Ginoo. Ang ato na lang response maoy kuwang aron makumpleto ang atong pagkaanak sa Ginoo. Manindog ta katong musunod sa Ginoo. Mga igsoon, ang Dios mitawag kanato nga iyang mga piniling mga anak. Busa masaligon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan og muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang Dios padayong mutawag og mga taong matuohon, babayi ug lalaki aron mga laga dinhi sa atong lokal nga simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong pamilya ug mga kahigalaan hingpit nga mutubag sa tawag sa atong pagkabinunyagan ug mudawat sa grasya aron pabiling abli sa tawag sa Dios sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga kabatan-unan mulahutay diha sa paglaom, masaligon nga ang Dios magmakanunayon kanila diha sa ilang pagpangita alang sa mga halawom nga kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga nagningaw ug ang mga masakiton, makaamgo nga ang Dios naglihok diha sa kahimtang sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami.
nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ngang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, malinaw mo pahulay dito sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Dios among magbubuhat, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nga naha kanimo isip imong mga anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mundo pa, sa gumausan tusa. Kining panyo, kining ino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, uwasa mo, pangaliya, ihatag na kanamo, tulangit nung aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag og way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sagasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo ganas sa mga langit, pagdayo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, may sa kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sala,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mananaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, pamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your tears of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Liguna Ginoo ang among kinabuhi, pinaagi sa gahom ni ining santos nga mga misteryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa
pagkaanak sa Dios. Ang ato lang buhaton, ato giyong puy-an ang maong pagkaanak pinaagi sa paghatag o interest sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo, dili lang sa pagpahimos sa iyang kaayo, kaluoy o gahom. So salamat sa misunod sa pagkamanggihatago ni Kristo nga namalit na tog slots na apay 53,707 ka slots sa atong SBF DAG. Ato gining paliton hangtod mahurot, kada pamilya 500 or usa ka slot kada semana. Unsa toy atong buhaton para makapalit? Dili mangaon. Sa usa ka semana, di lang mumukaon bisag kaupat lang. Upat ka kananan ba? Kamo tibok pamilya. Bali, ang tanan ninyong paniudto, di ninyo kanon, nga ang budget ana, upat ka paniudto, mo inyong ipalit og slot. Daghan kay mo grasyang mo abot, kay nagsakripisyo gyud mo sa inyong paghatag og tabang sa katilingban sa simbahan. Congratulations ko ninyo, ana. Sige na. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausa kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimba